Samtang busy ang mga deboto sa ilang pagpangaliya dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral, busy sab sa pagpamaligya o ginadiling drogas pipila ka metros gawas sa simbahan ang usa ka 57 anyos nga babay nga nadakpan sa usa ka bypass operation nga gilusad sa National Bureau of Investigation kon NBI-7 sa Lapu-Lapu Street, Barangay San Roque, Dakbayan sa Sugbo ni adtong Miyerkules, Hulyo 31. Nasikop ang maong suspect tungod sa nadawat nga impormasyon sa NBI-7 gikan sa usa ka manimbahay nga nakabantay sa iyahang shabu peddling activity. Nakumpiska gikan sa dinakpan ang 23 ka mga pakete sa gituuhang shabu nga mobalor og kapin 10 o 15,000 pesos. More or less about 10 to 15,000 is street value, considering the although small sachet, but considering the number of sachet. So they could sell that for 10 to 15,000. For one sachet? No, each sachet is about 250 to 300 pesos. Nasayran nga dugay ng nanarbaho isip tendera ang suspitsado gawa sa simbahan ug bag-uhay pa kini ni suway og pagpamaligya og drogas. Base sa investigasyon sa NBI-7, posibleng gigamit sa suspect ang iyang tindahan sa pagdani og mga mamalitay o ginadiling drogas. The suspect, Baby Umpad, has been selling her wares. Actually, she has as a small sari-sari store beside the street. She has been there for several years. So that's why we have that operation to stop it and stop her from endangering the public. Gani, nagbasol ang suspect nga nipatuo siya sa iyahang silingan nga mosulod sa maong illegal nga negosyo. Silingan na mo si Hilda, nadakpan na niya. Wala man sila yung kabilan. Ako naman lang yun. Bilang ko yung 20 niya. Pero ibilin nila sa pagbiling ko. Ay, di ko ano, madlok na ko ano. Madlok na mga ikos 20 kabuok. Sige lang, sample ano. Di, isuwera ko. Naman ko tindahan. Isuwera ko kung ato suwayan niya. Sa ingat ko siya. Sa klase suway ko. Alang-alang, suwera gutak maligya ko. Sabi di kanindot. Padili ko mingo nga musway. Pwede mo ko ibisyo. Di mo ko minam. Di ko musway. Kalapasan sa Section 5 ug 12 sa Republic Act 9165 ang mga kasong atubangon sa dinakpan. We believe that this illegal activity of Baby Umpad is endangering the public, especially that the most clientele based on our surveillance operation were public utility drivers. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.